Hi guys! Good morning! Lalabas na naman kami. Lalabas naman ang mga taong gala. Then, muhapit sa miuna diri sa McDo guys. Kaya napod sila free nga toys. Kana ganing happy set sa McDo guys nga para sa kids. Kaya napod na sila free nga toys. Every month na mag-change diri sa Japan. Muda yung hilom siya. Kaya busy rin siya sige kaon. Nice siya. Nice kayong langit guys. Hey! Nanapod mi diri sa another train. Naglibog man ta ning klima. Uy, muinit dya, mutugnaw nya. Muais. Ninduta sa langit oy. Gwapa kayong langit. Ninduta sa langit oy, pero tugnaw lang. Natag-ina karon guys. Harry Potter. Put put. Put put. 5. Put put. 5。音声案内を終了します。マークがあるでしょ。かっきよった。Da. So cool. Pwede po mag-barbecue day guys. Mabalik mo ani ka summer. Nice diri. Wa ko nag-expect nga maganahan ko diri. Hindot pa jud ang vibes. Muna siya ay. Nani yatiro no? Nani yatiro? Kawai. Nice siya diri. So nice. Kukuha inda ni papa. Kuri di umuha na ka tayo. Mata na sa totoo ko rin eh. Okay. Mubalik mi diri ni ka summer. Kawai sa papa. Ning kamot ra pud taon ng amahan. Itong i-prank si papa magkuhataw guys. Atong linginon. Atong linginon ng ice. Na si papa naning kamot o karga ni Akil. Nya kaning ice katong isuot sa yung kamot. Kumakuyawan ba siya? Papa. Mate. Mate. Agiro mo na ano. Te. Open. Te open. Te open. Chico, papa. Te open. No reaction man siya. No reaction. Huwag nawa sa kamutoy. Usahay, wag nila may prank si papa. Kaya ang reaction ba kay kalma ra kaadyo. Di ka malingaw sa diyang reaction. Kanang effort na kaadyo ka ba? Nasa diyang kay kalma ra kaadyo. Risky. Kore ga ii, papa. Almond.いや、ママフリーで飲めるのもあるんだって。Lucu diri oh. Nice siya. Nice diri og summer. Oy, nya magkakulakaw ba? Koko tsukuru no? Koko kaisha? No camera allowed. Hindi siya pwede mag-camera guys. Kaya company manggod siya good. Kanang buhatanan dun sa mga alcohol ba. 疲れてます。冷えですとか。そうそう。で私ちょっと運転してきたんで。乾杯。もうちょっと。
パパ。どう美味しいは美味しい。でも、やっぱりお酔っちゃうな酒だね。弱いからでも美味しい。いや体にいいから飲みしょ体が温まるから聞いて。ゆっくりゆっくり。どうどうちょっと糸引いてるみたいな感じですね。どうお、もしお酒まだ飲まれるんであれば甘いのが欲しい。Tunay mo na hana try guys. Ato nang i-try kanila. 14%. Kampay. 甘い。あ、蜂蜜だね。強さはあるね。Lami siya guys. Medyo isog pero lami. Ampaw siya guys. Muningan ay. Ampaw sa Japan. Lami siya. Pinanay pa kung takuya nga. Ito may itong ato dito. Interesting to ditong lugar ha. Kaya kizamay ng dana dire nga. Mari daw ko numi dire. Kung interesting tong lugar ha. Kaya mo feel na baka di siya interesting. Nga pag ato na mo. Kaya pagkakita na sa lugar. Kaya nindot isang vibes. Pero mas nindot to guys kung summer niya, mag-barbecue ba? Mabalik namin diri kung summer. Kaya nice, maglakaw-lakaw lang ka, relax, chill, na ba niya? Kaon-kaon niya, mag-barbecue, ana. Katong ilang alcohol kay 14%. Pero di man ka siya mahal. Healthy daw nga alak. Giuhaw daw siya mo hapit sila og vending machine. Diri sa Japan guys, kay daghag vending machine masiga sa diri sa Japan. Pero kada mga local na kadyo kay wa. Sa kung summer guys, kay blue na cold. Diya kung winter kay puwan na, kay hot. Sama kayo nitong sa mong uyab. First time ko guys nakatry og 14% nga alcohol, nga alak. Isog do dahil si Jaoy. Ning tama sang tijan pa, nanginit ang lawas. Diya katogon ko, giduka ko. Harapat sang iman diri sa Japan kay 3%. Tinanala kay kanang mild lang ba. Kay di man jud ko hilig og alcohol ko. Guwapa kayong langit guys. Magbuhat ako ng strawberry shake niya. Ibutang daw ni nang Häagen-Dazs ani. Sure ka na? Oh. Mami, yung strawberry shake. バニラ入ってたら Dali na. Mande. Mama, osite. Kita, osite. Uy! Hindi siya ganahan daw. Mas lami pa daw makdo. The food is ready. Let's eat. Kita kuya, giuna pang gandam kaysa pagkaon. Sige na, Akio. Santo tabiti na. Init man ang siyang sausage. Nagdaas na electric fan. Bright food ni mo na. Kasaman kaliwat. At tama ino. Dali na ko. Papa, mama. ママと僕だってパパお料理作るとかできないじゃん Gipatay ko siya siyang papa. 何作っちゃったの Di daw mo luto siyang papa mo. Di daw bright. イエスだって Rayon ito ko ito wata maihito no? Ha? Ha? Tagay na des. Ay, okay. Mahadlok pa nun mahubog nga na naman Miss Bay. 14% man kunin siya guys. Healthy daw ni siya nga alcohol. Ay, kakiati siya ay. Bye bye Japan product siya. Tagay na des. Shot po do.